Silingang lalawigan sa Negros Oriental, dead on the spot ang driver ni Kongresista Arnulfo Teves Jr. Human po sila samtang mihapit sa usa ka tindahan sa may sitio Bunsod, Barangay Obat sa lungsod sa Santa Catalina. Ani ang report. Naigo sa ulo ang biktima nga si Giovanni Catubay, 38 anyos, minyo taga sitio Breakwater, Barangay Poblacion, lungsod sa Santa Catalina. Si Catubay mihapit sa usa ka tindahan dihang miabot ang mga suspitsado nga gamotorsiklo ug mipusil dayon sa biktima ug daling misibat. Nakuha sa crime scene ang napo kakabahang sa mga bala sa Armalite ug usa ka kabahang sa kalibre 45. Hugot nga gikondenar ni Kongresista Arnie Teves ang pagpatay sa iyang driver. Samtang wa pay matumbok nga suspitsado, ang bag-ulang milingkod pagka Negros Oriental Provincial Director Colonel Reynaldo Lizardo. Iyang giumol ang Special Task Group aron mususi sa krimen. Manawagan ko sa atong gobyerno ug mangutana ko na unsa naman karon nga nanaog akong igsuon ni taas kayo ang crime rate. Daghan kayong gipamatay din ha. Sa ngayon ay patuloy po ang masusing investigasyon na kinakandak po ng PNP ng Negros Oriental at ng police station, at ipinapangako po namin ang maayos at patas na investigasyon para po maserve ang hustisya sa mga namatayan. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.